Maayong buntag mga ka-ministry, kabalo ba mo nga sa likod ni ining mga nindot kay nga mga view diri sa Marilog District adunay dako kayong sikreto nga nakatago. Karong video, akong ipakita sa inyo ang sikreto busa mangandam ta. Akong giandam na akong bag. Let's go! Busa sayo sa buntag, nagbabay na ko sa kuang paumangkon nga siyasi og syempre medyo mamasboy man ta, babay-babay punta sa tong mama. Yoo! Let's go! Og before anything else, syempre di na to makalimtan ang magpatubil. Og after na ako magpatubil, nagpalit ko mga kindi para preparation sa tong biyahe. Okay, karon na ta sa Sinuda, Kitaw-Taw, Bukidnon. Prepare na ta para musulod dito sa dapit. So kung nyo makita ang poster sa Greek Hills this way, so diha ka dapit musulod ta padung dito sa Bakayan. Og syempre sa ato ang paglakaw, unexpected jud kayo ang panahon. Kay gisugat jud ko og grabe kayo nga makusog nga ulan. Busa nagpasilong sa kod diring dapita mga igsuon. Nakita ba ninyo kanang mga buntura? Kanang mga buntura, dira nakatago ang sikreto mga igsuon. Busa, let's go! Sa akong pagbiyahe diri mga igsoon, daghan yung kay pagsulay nga ako nagian, pero salamat sa Ginoo sa iyahang tabang. O karon mga igsoon, naabot na jud ko sa pinakakatapusang karsada, no, diring dapita. Busa, desisyon ko nga akong ibilin ako motor o magsugod ako sa pagbaktas paingon dito. Kinahanglan ako mutabok og sapa mga igsoon. Ang pinakatapusan dyan akong pit stop mga igsoon is located diri sa Snappy Falls, diri sa Sita, Bukidnon. O kabalo ba mo mga igsoon nga diring dapita is wala gayoy signal. Busa aron niya makahibalo ang akong atuan nga naan ako adayon silang giradyohan pinaagi sa Baufeng Radio. So sa imong nakita nga kinahanglan jud nga mo tabok sa sapa. Kung wala ka na anad, maglisod jud ka, pero grasya sa Ginoo, salamat sa iyang kusog ug kabaskog sa panglawas ngayon gihatag nakahimo ta sa pagbuhat ni ini tungod sa grasya sa Ginoo. Sa wakas naabot na jud ko sa akong destinasyon diri sa Pigalungan, Malamba, Marilog District, Davao City. Mauni ang nakatatak diha sa likod sa mga anindot kayo nga mga view. Sa akong pag-abot, sige paghapon ang ulan, medyo kapoy na jud, pero nakita na ko ang simbahan ug ang mga katawhan nga na dito, nagmalipayon gayud ang akong kasing-kasing ug di mabayran ang kalipay. Salamat sa Ginoo sa kusog, kabaskog sa panglawas ug sa tubig, bisan man sa kauhaw, ug nakita na jud na ako ang pinalangga nga Pastora Grace Casas ug si Pastor Casas, nag-una naman gud sila diri, munang ako na lang ang nabilin sa pagbaktas. Og diha-diha sa dihang naabot ko, ako dahil gipagawas ang ako ang pasalubong sa mga kabataan. Kabalo mo, gamay na jud kayo ang akong nadala nga kindi, pero malipayon na jud kayo ang mga bata nga nagdawat ni ini. Og mapasalamaton kay sila sa Ginoo sa panalangin nga ilang nadawat. Gustuhon man ako nga mupalit pa og mas malamian pa jud nga mga pagkaon para sa mga bata, pero ang ako ang funds is kulang pa jud sa pagkakaroon. Pero mabot ang panahon, ako silang matagaan og mas nindot pa jud niini. Pero kanunay naman namo ning ginabuhat diri, magtudlo mi og basa sa mga bata, panghatag mi sa mga pan, muni siya ang buluhaton sa simbahan diring dapita. Og nahimo gayong panalangin, ang simbahan naghatag og paggiya, guidance and wisdom sa mga katawhan diri. So pinaagi sa pagsunod diha sa pulong sa Ginoo. Ang nakanindot lang diring dapita mga igsuon is ang mga katawhan. Putli kayo ilahang kasing-kasing. Kung baga, malipayon sila o mapasalamaton kanunay sa Ginoo. Taliwala sa mga kalisdanan, mga pagsulay nga niabot sa ilaha. Tungod kay diring dapita, sikiran ni sila kaagian og baha. No, tungod kay daplin ni sila sa Davao River. Pero taliwala ni ana, padayon gyapon sila sa pag-alagad sa Ginoo. Igun ana ka matinud-anon ang mga tao diri mga igsuon. Ug unya ang amo ang pastora og pastor nakahatag pa jud mi og bugas diri. Ang problema kay wala lang jud ako na videohan tong higayuna ba, pasaylua lang jud ko ninyo. So ang lesson lang diri mga igsuon is
Kung makita na to ang mga bungtod diha sa mga nindot yung mga dapit mga igsoon nga to makita sa likod ni ana aduna di ay mga katawhan nga nagpadayon nagmatinud-anon diha sa bagalagad sa Ginoo. Busa kung unsa man na imong giagian karon nga problema, salig lang sa Ginoo. Kay imo ra nang malampasan igsoon. Salig lang yun sa Ginoo. Og sa atong pagpadayon sa unahan, nakita ninyo nga nakashare pa jud ta sa pulong sa Ginoo, nakaawit ta, nakadayeg sa tumbuhi nga Dios og amo ang pastor og pastora nagaapil na og beatbox, no, nagpagamit jud sila sa para sa kahimayaan sa tumbuhi nga Dios igsuon. Og ang mga katawhan dito nagpagawas jud sa ilang mga mulo ditong dapit mga igsuon kay naapektuhan gyud sa init ang ilang mga tinanom dito nga mga mais ug mga soybeans nga gipang tanom ditong dapita mga nangalaya jud sa kainit. Pero sama sa kong giingon, taliwala niya ng mga pagsulay, sila padayon gyapon sila. Wala jud sila pagbagulbol og padayon nagapangalagad sa Ginoo. Ingon na anak kanindot ang ilang kasing-kasing mga igsuon. Og tapos na gayud ang tanan ni abot na yun ang adlaw nga kinahanglan na yun kaming muuli sa amo ang dapit. Busa, hipos nami sa mga gamit og nagbabay nami, nananghid nami sa mga kaigsuunan ditong dapit para sa amo ang paglakaw. Pauli sa amo ang panimalay. Dala-dala namo ang kalipay og paglantaw sa kaayo sa Ginoo sa kinabuhi ni ining maong katawhan. Sa among pag-uli amo ang gikarga ang mga produkto nga abaka sa mga membro ditong dapita kauban si Ramil Pandyan amo gikarga diri sa sakyanan sa mga pastor og ako napo ko'y karga nga batan-on nag-eskwela siya sa college mga igsuon si Rupa Dakaw. Subusa ako po diyang gipasakay sa kuang motor. Og tungod kay naapman siya gihapit diri sa sinuda, ako asa siyang gi-drop by para pagkuha sa unsa iyang gikuha diri dapita o nya nilahos dayon mi padung dito sa Kampo 1. Ako sa kong kagulingon nagpasalamat jud ko tuod kay naay sama niining batan-on nga nagpadayon sa pag-eskwela taliwala sa kalayo aron ako giingnan ako siya pag graduate nimo tabangan jud nimo ang imong tribo day aron nya mo hatag pud og kausaban sa ilang panginabuhi ditong dapita. Og pag uli na ako sa mo ang balay natingala ko tungod kay nahimo ng avatar akong pag-umangkon.